Sa hilo. Sa ulo din ng ito. Mo di ko na ni. Mo. Ha? Naman. Wala kay gana. Piskaton? Hmm. Do. Piskaton ka rin? Ha? Piskaton ka? Hmm. Sugoy. Balik na ba ng mga kuwan? Apil takot rin. Basta daghan pa. Inani na siya kadagko? Ha? Guys, magpupantag isa ka labador nga kamalunggay. Liga na? Kaya may gulay oh. Oh, gulay. Praise na gulay. Oh, cute ana. Doya. Sa tong ato siya. Kuha sa. Oh. Gulay sa gulays. Pa kuan man pa hamis man si Kotes. Hamis ba Kotes? Louis Kotes. Pa nindot sa tinggo. Pa nindot sa tinggo no? Nya healthy ba? Sila tando. Kuan ay na depensa ni si kuan piskat. Piskat mata. Uso has piskat ba? Wala ginawa no? Ano go ina? Napa may uban wa. Di. Nya mo lagi wipe pa. Lah, lucky ka lang. Di ka nga padulog ka mga kuan kay tuo ko di. Coba-coba kasi kaduha kadlaw. Sambol kayo. Barog mo samot siya og mo kuan. Si barog. Tara pakita tong gulay giluto ba dito sigaring. Gulay oh, daghan kayo. Amig ini. Tungwiw. Dugay ka mo maghagpat ang isa ka labador nga. Agbati, ako ka ng kamunggay. Daghan na ba ng tukog na yun? Tikuka magkaon. Mo di Tutukan. mabukog jud. Hayas mo ni. Oy, ano? Putol. Oh, sa planggana oh. Sa loyot og nga ni. Sa loyot og alugbati. Oh. Okay so, no? Bagong sige ni pagkuha sa pagkuha. Basta bagong kuha mo na. Tapos. Wow, gulay. Luto na. Saan ni ha? Ano na ni? Kumuta na ni ay. Kumuta kay gulay. Mura nag-utan.